Tiya, natilab as isda. Oh. Ako Nya. alin pa, limpyuhan gore. Kuha na Oh, sige. tubig gari. Gore. Limpyo Oh. dito. Pag tubig diri gor. Saan, isda? Kuha na, oh, kuha na. Oh. Limpyuhan na, limpyuhan na. Sa man isda ah. Gi kuha na lang. Ah, kanang Limpyuhan na. budloy na, budloy. Limpyuhan na Igor. Tiya, alikod ari tiya. Unsa may atong atong kuha ron tiya? Unsa may kunti na to ani? Ari tiya, unsa may kuha na to ani? Kunti na to ron. Oh. Palimpyo, ay nagumag limpyo Sa gore. man paglimpyo? Ya, ingani, ingani yun pag limpyo. Ako apoy klaro nimo mo limpyo gor. Usa mo Ana ka unan. limpyohan. Imo man gikuha ag ulo. Awa ka gaingon ana ka nga Ay, kuan. unan man na. Kuan ka. Apoy klaro nimo mo limpyo ay nga. Ito may kwaon na god. Ay ikaw. Dili hasang re kwaon kay no inuunan tani grabe mura man ni. Wala pa Wala makagaingon abi man ako putlag ulo kay ang uban kuan. Limpyo he pagka wapoy klaro din nimo oy. Naputo naputo lang ang ulo tanan ana. Wa man kagaingon Uy. ginapay na lang akong ulo nun. Kaluoy. Wapoy klaro ni pagka Wa may klaro. Di ayo hugasin lang di hugasin. Di ako na lang di. Ayun na kay kuha na ka sir. Ikaw lang ari kay pa Be, be, be. Ay ikaw lang arit ya. Ah. Klaro.